by pressing play You're willingly subjected to Unfiltered opinions. and solicited banter, and spontaneous but ewan, I don't know moment. all in good fun. Now that you've been duly warned, sit back, relax, and let the Abot Madness begin. Lang ha. Hi guys! Hello! Kamusta man mo? Kamusta naman ta karon? Okay lang, fresh from the trip. Wow! Wow! Just got back from a day trip. Asa Yeah. From where? Hagikan. From where? Went to Portland, Oregon today. Ay. Yes po. Wow. Wow. Different air lang talaga, different air. Lahit lang na kuan, lahit lang jud na hangin atong i-inhale para mga hugaw na Correct. hangin i-exhale nato sa atong kinabuhi. Oh, di ba? Correct. Kumusta man mo? Yeah, oo, so far so good, Char. Pero ginaubo, gini mong auntie karon ay. Pero laban lang gyapon ta diya, no? Weather man pud good no kay dili kayo ano ba? I mean, ang weather diri sa Davao ha, Pero at dili kayo least Dili sa ano. makarelate ta kay nagulan pud diri sa LA Ay, karon oo. due to weather disruption. Wow, weather disruption. Yeah. LPA na daw ay low I pressure think area. oo, magsige ra gyud nga na pud no Oo. recently tapos murag ambot Mm-mm. siguro ano na jud ni siya. Mao na gyud ni ang gitak na global warming na jud siguro siya. Yes, As if tubo jud, as if tubo. no kanang ano jud. Pero inana na jud na jud ta padulong. So ako naman kay ansab ako. Okay lang pud ko karon. So, di ba nag-chat ta lately na kanang ano, mag-record na jud ta karon no sa atong second episode kay basta na say mahitabo ugma na sa inana jud akong life lately. Gira ano na nako siya na I think na na Pinapredict na mahitabo. nimo. Murag katong mga meme good na kanang if your life is going well daw for 3 to 4 consecutive days, murag makaana ka na, murag Mabalakan something na is ka. wrong. Alam mo nagkuan po na Murag siya something is kanang coming. ang kuan ba kanang when it rains it pours on you po. It Ana pours. ana gani. Oo. Yes, and sige jug ulan sa akong ang life lately, daghan jud mga ganap. Tapos kato so finally naka-record na jud ta karon kay para ano no, nakachika na jud ta karon. Para True. ano na jud. So basta pag na maka-record gani me, to all the people na nagapaminaw no, kung naama siya. Pag maka-record gani me, Uy, napod oy meaning kay okay lang akong life. niabot ba tong ang Reels view ba to 300 something ba ya? And then Ay, oh, oh, yes. ay, achievement. Oo. Yes. Tapos At 60 least. views na ba tong ano, Wow, YouTube? yay! Small wins. Small wins. Yes, we Why always start not, humble diba? beginnings, humble beginnings. Wow. Yes. Ilingay. Positive thinking lang jud. Yes. Laban lang yun ta, laban lang yun ta. Positive thinking lang jud. Ina naman jud na mag-start man jud ta from rags to riches. Char. Wow. As if na ma-riches jud charot. Pero bitaw ina na jud. So kato so kato siya speaking of nato no speaking of our lives kapos natong lives so si Just Tony nakalaag Judy giupo and pareha pud mi ni Wait Judy lang, og mga sakit papagaway po day ko, no? Papagaw po day ko. so pare-pareha jud ta. Oo. No, grabe no. Grabe ang so kana gani inana na murag feeling nimo pag nang magka-reconnect gud ta tapos kana uy kamusta ka na tapos lagi nani akong gibati or nani akong gibuhat grabe no kanang makaingon ka ba na ay #adulting naman jud ata ni murag Yes. Wow. Oo, bitaw. no Grabe, Jud. pare-pareha naman jud kanang unsa na it's the time of our lives na jud na kanang murag pare-pareha na jud tag mga ginabati or kanang um Mm. diba? Gina-share na memes. Sana gud makarelate na ang all. So, kana ato ang storyahan today about Ooh, adulting. let's Kay murag mo naman jud go. na no. Something na murag everyday makaingon lang jud ha #adulting na sa jud ni. Welcome to adulthood na jud ni. So kana as an adult guys, how do you start your day or kanang unsa ang murag a day in the life of Just Tony as an adult? Ako agad, wow. Ikaw Jud. Ikaw Jud. A day in the life ni Just Tony. So, usually I start my day early. Nakaset ang mga alarms. Correct. Pila Although, ka alarms? tulo na siya ka-alarm. Ay, honestly, upat siya.
Kay Mhm. magsabay-sabay ang mga phone o ang kanang si Alexa. Pero Ay, usually sana all. manggod, Wow, Alexa. yes naman po. Tamad tayo, 'di ba, Mm. sa voice command. Oo, amuha man gud ang phone ug ang mama. Tinuod na voice. Tinuod live voice inyo, Bitaw, sige. pero kuan ang ako amon Yeah. kay usually mag-alarm ko pero 'pag dili kay copy ang lawas from the previous day, usually mas una ko makamata sa alarm. Namoy ana kanang ma-feel ninyo na Mm. kanang mas Oo, mas Yes, una pa mo oo. makamata sa alarm ana gani. So correct. alarm na siya. So usually akong first alarm is at 5:30. Tapos ang second alarm is 6:30. Pero usually manggod nagabangon jud ko for para mo kanang akong wake up time jud nako is 7 AM. Mo jud akong ting bangon, ting mata. Pero ang work Hmm. di ay nimo is what Work time? starts at 12. So, layo pa, oo. Okay. So, pero ako manggod kay gina-push na ako na mata kog sayo kay gusto ko nakoy buhaton prior na mag-ready ko for work. Mm. Ana gani murag is Mm. Oo. kay usually pag makauli ko gikan work, magkaon or something, magdula sa akong kuan sa akong isa or mag-story sa akong pinsan, sa akong roommate. And then after ana magkaon and then mag shower, syempre kay hugaw man pa na pagkatao. Char lang. Mhm. Kailangan manglugod and everything. Given man po sa ko ang nature of work kay, ang akong With makahalubilo man people. ka o di lahi-lahi na tao. So, you don't know where they Mm. came from or, asa sila gikan, traveling. So, mao na akong mag-shower, maligo, and then after ana is either magdula or mag-catch up sa akong mga kuan sa mga tanaw ng mga anime or series or movie baka or mag-wine night ana gani. So kung Mm. di ko makadula in the evening, gina-push na ako na at least makadula ko sa morning or kung nakoy kailangan i-catch up kay na something na to do na kailangan ako buhaton the previous night na wala na ako nabuhat. And then so 7 mag-inat-inat kung di pa gana mo tindog pero bangon na dapat mga 7:30 kay magkuan na maghinay na mangape, coffee is a must. Mm. So first thing in the morning, kuan drink 1 cup of water and then coffee. Yes, oo. Yes, para coffee yun akong kuan pangpa-suppress kay mga tiguwang naman ta. So mga tiguwang kuan naman yata kanang very mindful na ta sa tuang mga mga timbang, health-wise. Correct. So, ginakuan ako na siya, gina-tubanes na ako na siya. So, kamo na bahala unsay pagsabot sa Mm. tubanes. Basta, gina-tubanes ako. So, and then, magtanaw ko YouTube video or something na makita na ako sa TV. Tapos, 8 a.m., mag-prepare na akong food for breakfast na Jude. For breakfast na siya. Mm. Hmm. So, and then 8 a.m. to 9 a.m. mo nang kaon, luto, breakfast, and then kaon. And then manghimpos-hipos sa kusina, manghugas. And then 9 is the time na dapat mag-prepare for work. So shower, and then Hmm. skincare of course. Wow. Ay, Piska oo. gibugas. Skincare. Gapon. Oh, gibugas ko oy. Actually na ko bugas ka dili sa ko ilong tas kanang ma-feel kay di mo siya nagsakit na siya na dili pa wala pa siya naghinog. Kanang ma-feel lang Mm. nimo siya, ma-feel nimo yung presence pero di mo ma-pinpoint asang sakit. Ana gani. Oo. Oo. Sa ilong pa jud. I feel kay wag sa ilalom siya from the inside siya kay basta and then kuan mag what you do mag-ready so that's 10 dapat by 10 supposed to be by 10 ready ko na kanang nakailis na sa uniform and then by 10:15 dapat nakahawa na ko sa balay. But usually gina-push na ako kung limits na by 10:25 dapat out and about na ko na ako sa road. Mag-commute na Mm. ko padulong sa bus station para to catch my bus to work. Kay tapulan man ta mag-drive, long drive, so mag-bus ta kay para makatulog pa ta sa bus. Catch up tag tulog, Oo. makanap ta. So mano ginabuhat and then pagkuan work 12 to 6:30 and depending usually overtime or daily. So 6:30 off and then catch the bus mga 6:40 and then makakuan sa parking lot kung asa gi-park ang car around let's say 8 p.m.
And then depending on the traffic man po, and then 8 p.m. by 8 before mga 8:15 na nasa balay, and then kuan na po na cycle na po na siya. Cycle na po na siya. Unless na kung kuan for, on a regular working day na ko. Tapos kung day off, Bantay Bata 163 or mga appointments, doctor's appointments, or errands, Mga errands. labada, kana jud, tas manglaba pa jud, unya, manglaba, butang dryer. Pag madry na, butang sa kilid, tas sabi ka, piloon ta ka today, or ipakilit ta. Oh, bitaw. Namo kay mga, Manglaba kay sa mamilo. pero na yung mga, Correct. na yung moments po na kanang pag humanim mong laba, piloon day nako kay ganahan ko kanang crispy kayong pagkakuan kay di naman kay dili kayo uso sa mo dili kanang mamalansya gani. Pag human dryer, usually ginabot na mo is piloon siya kay para di siya makunot. Correct. Oo. Oo. Kay sa Pilipinas ba sa makalamay ko sa Pilipinas kay ihay-hay sa gawas, ipainit. Unya, motoskig ba yan na usahay? Motoskig. So, ginabot kay iplansyaw nimo kay para mo kuan siya na gani. Tapos usually pag imo mo kamuton kay pag imo siya ipugaon manggud kay mo wrinkle manggud siya. Oo. Yes. Mo kunot gyud siya, so imo siyang kuanon planchahon. So dili kay as much amo dili kay as much as possible di ka magplansya unless na ng mga dress or kanang for work or kanang something kay for Formal oo kanang stuff. o mag steam kuno ug kuan shui. So mo na siya, pero yeah mo na usually mo na akong schedule sa ko ang kuan sa kong in a day na ako, in a week sa kong kuan sa kong life. Ikaw Jude, unsa may routine nimo in a day kung kuan pag tugaok sa manok. Oh, so ako naman, dili kay ko like sayo pa kayo mamata karon no. Pero ano man ako na siya gina-work, man gina ko na siya nga magsayog mata kay tamaron gapon ko. Kaya dugay man gud matulog. So mao to usually magmata ko siguro mga 8:30 ana, mao na siya ang kung pinakasayo na gyud ako mga 8 siguro ana. So kana 8:30 pero say galubog pa ko ana, di pa gyud ko mobangon. Pero kana oo, and then syempre pag magbangon na kay nagainom na po kog tubig ron kay laging ambot oy siguro sa pagkatigulang na ni. Nga murag maglain na gani mo tutunlan kada mata nimo kanang murag ambot oy asa tugikan niya ngano naglain na siya, so mo na siya kailangan na siya iinom og tubig ana. Tapos and then mag-work na dayon during the entire day mo na siya, and then and then dili pa ko maligo dayon unya na ko maligo kanang igangon ako. Usahay night times na during lunch time mga 12 siguro 11 12 maligo na ko unya, pero kung busy jud kaayo mahapon na nagid kog ligo diba kay kuan kanang dagan na kay gibuhat ba. So siya, and mo na siya kay manggod VA manggod ko, so dili na ko kailangan mag-prepare og taas kanang diba, unlike kay just Tony nga mo kailangan pa niya mag-commute and everything. Manukan. So kita kay manukad pa siya, diba? Kita kay naraman na rin sa ato ang kwarto, sa ato ang diba niya. Siguro mo biyahe na lang kapadulong si mong bangko mora na imong travel. Unya ma-traffic pa jud ka Jude. Matraffic pa jud ko kay mag-abot pa jud sa CR di ay kay usay kay ihion na kay ka, diba, or unsa ba diha. Nya napay naguna sa imuha. Diha ka matraffic sa sa paggamit og So kana siya, and then so mostly boring na kaya ko. Wala na kayo siya ganap, diba, kay nara ka sa balay, so not unless kung namoy lakaw diha jud kanang mabisi mong adlaw kay kailangan ka mag-prepare og sayo kay once ba mo ato kag downtown karon pag uli nimo wala na kag hapon kanang murag kaunon sa downtown nimong adlaw. As Kanang in? murag kaunon sa biyahe sa diba kay magbiyahe pa kanya traffic alamingana niya murag ko na ka sa downtown paspas ang oras. So murag pag uli nimo kay gabi na
murag sa iyo makay ko nilakaw. May ana, daga na kay kag mapansin Bitaw. pagkuan. So kana No? siya, oo. Diri sa Davao, Sa no? ano, Karon, oo, karon diri sa Mars. Davao. Ang downtown sa Yeah, Davao. Wait lang, oo. Kana na-realize mo ato ako kag kay ang oo. downtown ninyo kay Mawag di sa LA kay pagkatod ako Portland kay gabi ka kalma ang mga tao, gabi ka slow ang day as in nag-realize mo na, ha? Ah, Alauna pa lang? Dagan ang Alaw na tagibuhat? pala. no. Siguro kung Oo. siguro kung ang sa Portland na diri kay murag naka sa province kana mga ingana good na. Mm. Uy, sa pa mang orasa, uy, kanang murag Yang good. adlaw. Diri kay oo, kanang murag ang oras lang gud imong bantayan. Diri kay motul ang mig uyang gore wala na pag-abot. Uy, alas 3 na di ay manguli na ta. Kanang nga na, pero Oo. kana kay murag paspas man gud kay mga tao dito. And then of course, kana siya. Ay, mo na siya. Mo na siya ang ang sa a day in my life as an adult. Adult life. Oo, Adult life. my adult Bitaw. life kana na jud siya. Ikaw, Marsh, unsa ba imo ang Ako, a di ba, day in your murag life? nakachika naman ta ani last time, nakita mi ni Judy Zamba last time. So, chika-chika mi with friends na kanang murag Sunday na to, di ba? Murag pauli na dapat ta. Pero Oo. kanang matanggong gihapon, baka magchika na po. Kanang kanang magbabay na Mm. magbabay. Tapos, storya gihapon, ana. So, ang Oo. topic was, Tomoto, Monday na po duma, ana namin. Tapos kanang, uy, murag kanang feeling na ako kauli-una kay ko doon sa mga alas 5 na to, di ba? Na parang nagtambay na gihapon mi sa gawas. So mao to kanang while nagachika-chika mi, ano mi na or bitaw Monday na pud ugma uy. So kanang paspas kay ni ron mahuman na dayon ning Sunday karon ana. So mo to. And then funny kayo. So mo ni siya ang prelude sa ako ang a day in a life, no. Kay funny kayo kato nagastorya-storya mi to sana sila ana si Judy o katong isa pa namang ka friend na kanang ano ka ng unsa oras ka nagamata nako siguro mga 4 or mga 5 ana tapos lain gani kay si Tam ka chat no kay kanang matulog na lang kalit ano mga 8 pa daw tulog na ako tapos nag-reply daw ako pagkaugma na mga 4 mga 5 AM ko nag-reply ana go tapos ko as in ano jud akong live so mo siya guys so let's go to the Mm. topic. So mo to siya, inato akong life, like ka lang sa morning, so kana mga Sunday, makulbaan ako, anak, ay, Monday na po dugma, like ka nang gina-advance thinking din ako, overthink din ako na, patay, Monday na po dugma, it's because na ako yung estudyante, no? Pero Mm. kinder pa How man, to pero ang sa kanang, adulting na nimo? oo, mo Kay to As a ang, oo. mother, as a As a mother, mother. ulirang as ina, a, sana all. dili, dili, dili pa gani ko uliran ani na stage kanang murag ano pa ko mediocre pa gani kay ko na pagkamama ani Mother basta of ako all ang field ko season. gani kinder pa lang jud ako anak ha pero syempre buntag man no and then I mean choice pud gyud na mo na ni Axel ako ang panahar na morning lang jud nato si AK among anak kay Mm. para maanad pud ba kay pagka abot ba sa panahon no di ba ka makapili kung hapon ka or what kay whole day na Oo. jud ana so Mm. Oo. mo to morning na jud na mo siya so murag sa among part pud kay ano pud siya kanang murag feeling po daw balik gud mi mag-eskwela kanang ana gud Oo. pag mata nimo sa morning tan-aw dayon ka sa gawas kung nagaulan ba so na ay dili lang siguro na to pasudlo karon kay nag-ulan murag ana ganito murag kaulanon man murag ana gani Aha. murag mobalik gud ka sa time na katong ikaw ang estudyante ana gud na kanang halo kaulanon man uy murag labi pa man matulog nga inana pud mo ang ma-feel pud karon as ana mama and papa ana so mao to siya inato siya mag-start among adlaw mga 5 naka-alarm yan na 5 and then among anak pod Mm. naka-alarm pod siya. Tapos kana mosulod man siya sa among kwarto. Mas una siya mobangon so in fairness pod kay sa among anak no feeling na kung adulting na pod Wow. akong anak. Hashtag Congrats adulting sa na imong pod Ang siya. anak. batang, ang batang matanda. Ang zato, di ba maglamot kasi ikisaw na na tumawag yung tiguwang ko anun. Yeah, old baby AK jud ba na yung name. Oo. Oh, actually gusto na ko siya i-guest karon kay more adult na po dyan siya. Adulting una-una ba? As in, oo. So, ay, pero na-happy po good me kaya na-discipline na mo siya ana na part, no? So, unta magtuloy-tuloy. So, kana pag mutingog na iyang alarm, tapos ang iyang alarm is kana pina-rooster po, ano, kaya para ma-feel ko niya, di ba? Wala namang gawin na nakaroon no na, mga subdivision, wala na may mutingog ng mga manok or ana. So, gibutangan dyan ng manok ang iyang cellphone, no? Kaya para mo dyan to mo, ano ba, alarm pagka alas Mm. 5.
So, mata siya. And then, madiretso siya sa amo kay dito man siya sa amo ang kwarto maligo sa CR sa kwarto. So, kana, madiretso siya, tapos murag matahon pa mi niya, ano, tapos kami kay mga, unya na, pagkahuman niya, kaligo, mara, dira na yung bangon ka. Parang tapulan kayo, baka ng, ano gani ka ng, Tinder sabay, pa na ha. Tinder pa lang ni ha. Unsa na lang, Bantay Tinder jud ka ka. 12. Gani. So, kato na, pagkahuman na niya, ana, so mag-prepare na mi, bangon na mi, mag-ayos, ana. And then, ang kani siya ha, na feeling na ko adulting kaayo, isingit lang ako dayon. This time na, na medyo 32 na ko, dili na ko kaya mohawa sa kwarto na dili na ko siya ayuson compared sa katong bata pa ko na kanang ay unya na pag uli na lang nako ang kama anagad murag karon kay dili jud ako siya kaya na kanang dili na ko i-make ang bed murag anagod so kana dira pud ko madugay sa buntag kay mag-make ang bed no nya mag cellphone man kaana tapos ana na pud nimo no sa cellphone na pud ka tapos murag part na pud I know toxic kay siya pero murag part na pud sa ako ang morning na kanang usahay ano ko ba murag maano gud ko na tan-aw na ko ang notification because like Judy VA sad ko. So katuloy ka nang ma-tempt good ko na tanawan ng notification. It's because like sa akong chika ganina, sayo kay ko matulog. So feeling na ko daghan kayo kog mga na-miss sa tibuok gabi. So ma-tempt ko na mag-check og notification agad-agad pagka morning. Murag ana gani like katong chika na ako sa mga Mars na kanang kabalo ko na nag-chat mi ni Judy last night tapos natulugan ako siya so pag mata na ko ang first ako hala ang chat din ako kay Judy wala di ko naka-reply so i-open din ako cellphone na hala no nag-reply din siya dayon gabi tapos ako kay wala na after 12 hours Wala na 12 hours na reply Panos so mo na. to siya panos na guna wala na ang feeling si Judy ato ba tapos as so karon kabalo na ko na 8:30 pa rin ang mata si Judy so kato ako reply mga 4 hours after pa po niya replyan ana god so kana murag ang ano god karon god na adulting na kanang mga adults na murag ang chat god kay murag na never ending na jud siya wala siya kanang one day ra mi nagstorya or mga pila lang ka hours murag tuloy-tuloy siya ana kay tungod sa time difference murag dili lang dai si Justonia to ang ka different time zone kita pud Oo. because of that time difference jud nato no na sayo kay ko matulog sayo mo mata na. So mo to siya basically na lang siya sayo ko matulog sayo ko mata and then kana VA pud ko so dili ra pud ang work. Pikas kwarto lang ya si Axel pod kay akong husband kay nana pod dili ra pod magtapad ra mi ana. So inana lang siya and then early pod mi early ang breakfast tapos early pod ang lunch, early pod ang dinner like mga 5 PM kay kanang magluto na ko, mag-una na ko guluto or mag-start na ko guluto kay para pagka 6 mo in a way ginahimo na lang po nako siyang murag hitting two birds at the same unsa ba na basta ka na siya Hitting the two same birds with stone one stone or something. with one stone at Oo, the same tree charot two birds at the also same the tree tree. Naral, palkata, ipil-ipil, akasya. siya basta mo to siya kasabot na mo ana. So kato na kanang mag before 6 na lang pud jud mi mag-eat ana good kay para dili pud kay mapabayaan ang ato ang mga weight ana good na basi masubraan pud may og kaon so at least before 6 ana good. And then kana pagka na ana siguro mga 7 mga 8 ana off to bed na mi nya kana dili na magkaon ana so in a way ginabuhat na lang po na mo siya mag way good na medyo para ma-maintain ang weight kung naabay na maintain or magpapayat marag ana na lang pud good kay di ba kung magstay up late pud ka kana ang ginaisip na mo kana mag-isip-isip ta pud mi yung mga pagkaon so may tason matulog na lang mi so naay part ana pagkagabi so kani i-share na ko on behalf of my husband on behalf of Axel na siya ginabantayan na oras like every night makatawa ko kay nabantayan na daw niya ng mga 10 PM daw mo mag-start na jud daw yang acid reflux so murag dapat matulog na ko kay mag 10 PM na murag maano siya pa na nagsugod na pag usahay ko na magtan-aw pa mi sa lida ana nya madugay mi or di kaya magsige pag cellphone kaya galing the whole day busy ka so pagkagabi na ka magtanaw og cellphone magtanaw og mga reels ana so kana usahay di na mo bantayan maabtan mig 10 usahay so or di kay hapit na mag 10 so pag hapit na mag 10 ana siya matulog na ta kay mag-start na pud ni ako ang tiyan karon Wait lang, unsay acid reflux? Unsay pati unana? Kan,
Kana murag aslom gani kayo imong tiyan. Dili na siya ka na Pero mag-heartburn? murag heartburn pero murag lahi-lahi na jud ata siya na level. Feeling nako lala na magud iya murag padulong GERD naman siguro na iya or Murag ano. ginatawag na siyang doktor for check-up, follow-up. Yes, correct. Oh, speaking of, mo na akong yung saya gabi, ano ko na, ay, marag magpa-check up na siguro ka. Uy, marag wala naman siguro. Nakanang na naman yung time, kanang mabantayan na dyan mo ba nating Mm. tukar na dyan siya pag 10 p.m. Good. Mo nang ginatry na mo na matulog na dyan before 10 p.m. para, dili na, basta slum siya na feeling, marag heartburn good, tapos, lain man pud good kay pag inana ko na rin, dyan may buhaton, just mag-stay up late me inuman na lang niya o kanang Kremel S or kanang basta ka mga pang ano sa tiyan na o tapos marag okay lang man no kung panagsa pero kanang usahay magud mura na niya game mong vitamins so kato murag ana ko na ay basta Uy, hindi pag na po kuan na, uy, good. ipa-check up na lang na kay para makita, mahatangan yung proper kuan, diagnosis, kay mo self-diagnose, baya mo. Correct. And then second, para Kaya mahatangan gani. po na siya ka ng proper medication para ana, ayaw kayo mo pagkuan ng mga kuan ninyo. Oh, so ko sana. Correct. So ko sana. Diba? Oo, correct. So, part of adulting po na, no, na mag-self-medicate ta, magbuot-buot pa ba na, ay, Ay, dili ang yung doktor si Google, no? Char. yes, correct. And kanang mga ano lang, mga sabi-sabi, mga na-remember nimo tung bata pa ka, naingon sa mong mama, mauna yung inomon, ingon sa mong tita, Which ingon is sa mong ana true. lang good. Nabuhi man po tato Oo, na di ba? panahon. Correct, pero murag karon syempre with the mix of kanang modern na pud karon na or kanang 'di ba murag malibog na pud ka na uy mapa-check up na jud siguro ta or basin na ay laing way ani para Mm-mm. para na dili magsakit-sakit. So mo to siya, nato lang siya ang day like mag-start siya sa inato, mataag sayo and then mag-end siya og acid reflux sa gabi. Ana na jud siya. So inana na jud ka ang ato ang day karon. I think no i-share na po ako. So, kana makita dyan mo ang difference. Kamo, sa inyo ang mga napansin na difference tong bata pa mo and then karon na, ano na dyan. Sa Bisaya pa hamtong, di ba? Hamtong na ka. Like, adult na ka. Sa inyo mga nakita. Mga napansin na difference. Kala yung magbayad na kasi mong own bills. Ay, correct. Kanag, ang boot, daghan man actually. Daghan man siya kanang difference, Jude, na kuan. I need to mention, no? May need to mention siya, kanang, sa una kay, kanang maghulat pa kasultian, tambagan na, katulog na. Or dapat, ani mong buhaton sa ani, buntag mo. Ikaw kay, mulag na kay own ni mo na routine, in a sense na, ginabuhat na nimo siya, kung kuan, tas, kana you do stuff na ikaw na mismo mubuhat na magluto pagkaon nimo. Di na kaingnan. Oo, manglaba. Ana gani. Pero back then man po sa una kay kanang for example si mama si papa maglarga or they won't be at home. So kami na magluto. Mag-initiative na lang ka. Mag-initiative na pud mi kanang buntag sa iyo mangmata, magkuan, magluto, maglungag, ana gay. Pero amot di po na ako makuan kung kano sa jud ako na-realize na ay tiguang feeling na ako kay kung wag katong high school yata or something basta di pud ko makastorya pud lahi man gud siya ikuan gud lahi lisod siya i-explain kung unsa jud to imong pinpoint mo the pinnacle jud kung gisulti mo na ay naniguwang niya ko pero feeling na ako kay katong nag-start na jud kag bayad sa imong mga bills na makita Correct. kada jud kanang Tumuha lang yun. imuha na jud kanang makamingon ng panahon na matara ka pag matanim mo na ni pagkaon. Oo, Bitaw. kanang kuan suguon ka na panghugas na dira panglampas mo panilig mo dira yung higdaanan nga bulit yung mga kuan pangaligo na mo ang mga baho ninyo mga kuan Bitaw. ana gani Correct. So, correct. feeling na Kanang ko ikaw na jud ang nagakusa, murag mo na jud na ang, kuan, evolution mo regardless of pinaike kanang mumata na siyang iyaha sunod ana siya mamuka na sa inyo ha di nanay kuan nanay nilungag og kuan sudan naluto na nanay mamahaw na ta ana Ihatod na lang ko. oo kanang or ihatod mulakaw na jud siya. ay madto na ko ha ang kuan Madto na ko. pamahaw na mo ang kanang kuan ang kanang mga buhaton di sa balay Kamu na bala. kamo na bahala dira ha sige na Which Oo. leads me to the point na
murag ano pud siya no kanang depende pud jud siya sa pagpadako man jud sa Mm-mm. imuha. Wala man jud yung exact Mm. age kung kano siya ka mag-adult no or Mm-mm. adulting feels ana o Depende po depende na sa sa imong kadakaan. kadakan yun mo environment and how you been brought up kay naman po uban yun Ah, na karon magud sa generation mo kung very cuddled magud ng mga bata. Ako lang ni ha. oo. Ambot lang ha. Oo. Ako wala yun din ko ako wala yun yung point of Ambot view. lang ha. Ambot lang ha pero cuddled yun ang mga bata. Kay kita sa una bata ta kay bunalan mo jud ta. Paludhon man jud ta. Natay ka hadlok ba na ay di ta pwede mo magkamali or magkasala kay kasab-an jud ta. Kung kay kadol magkakay good sila. Which is good pud na the way igana pero feeling na ko no kay mabash gyapon katam the way mo igana magkuan si AK kay oy bata pa Oo. man kaayo igana man ang kuan. Oo. Pero wala sila mabuhat kay imuha man ng anak that's your kuan Correct. that's how you want him to be. So imuha man ng kuan katong danan di mo na ilang katungdanan all they can do is say something pero wala jud sila mabuhat kay imuha lang man amot lang ha ako walang kita siya. Correct. Ambot lang ha. Pero oo, Ambot whatever you say man, go. whatever you say man jud karon, 'di ba? Kay naa man jud maingon ng others. Pero oo ka na. So karon like I'm sharing na ina na ako ang anak. Dili pa siya kanang murag ano, I feel like murag sa lahi ni siya na ano no, na episode, lahi ni na topic. Pero kanang ano lang, kanang tawag ani murag gist lang of something na inana. About that topic. Na kanang dili man siya like murag naga-revenge ko or what, pero kanang I feel like ing nato ang pagpadako sa kuan na murag sayo kayo ko naging adult thinker good or feeling adult, sayo kayo ko na feeling adult. Tapos I felt like nice man, okay raman pod siya. Murag okay ra siya sa ako murag wala man siya bad kaayo na effect sa ako So mao to. Tapos the good thing is ing nana pod si Axel, murag inato po ang iyang mindset, na po niyang thinking. So, nagkasinabot mi na inato na lang po ang buhaton na mo sa mga anak, kay nag-work man siya. Murag good. And, kana. So, murag depende lang po dyan na, ambot lang ha, basta Oo. kana ang naga-work sa mo, murag good, diba? Ikaw Jun sa may outview ng kuan ni the way ko si AK. Na adult. Kuan. Ginaingon lang kay Tam gud na kay. Hala no, mo rin siya correct. Mga anak ko. Kanang mo rin siya correct no, pero kanang maano ko siguro kung ako kay murag kanang ganahan lang ko sa thought na ingana ko siya. Kung sa ko lang ha kanang ano. Kay kanang murag responsible naman ko siya kanang sa bata pa kay siya ba pero ano na kay siya responsible na siya. Kabalo na siya unsay kuan kanang dapat og dili dapat niya buhaton na sa mga ingana ko na ya kinder pa di ba niya basta dagan na kay siya dagan na kay siya mga nahibalaan ingana ko niya kuan ano ano magyapon siya kanang Bata gyapon kung siya. mag-uban mo bata Oo, man oo. gyapon siya bata man gyapon siya kay makigdula man siya magsamok-samok man gyapon siya kanang ingana ko na naa siya ingana kanang trait gid sa bata gyapon kanang ano lang siguro magstorya siya kanang naagid siya yung mga Murag adult words na na ginagamit sa sahay pero Oo. sa kuha kay murag okay ra to siya Ang tusas sa kuan na kang Tam the way kuan murag kung ako hadi mo ko wala man jud koy kuan wala man jud koy kanang wa po koy anak. Amot lang ako lang ni kuan pero feeling man gud ako kay di man gud ka dili ka you would copy what's good and try to leave what's bad. So, oo ginabuhat na nimo ginabuhat nimo na kang EK because kay sa paladaw nimo okay man gud na siya na upbringing sa imo. And then you grow up good. You grow up better. So mo to siya kanang ginakapi magud nimo ang unsay maayo ug imong gina-change ang dili maayo mo na kuan kay because si Isa she's just 4 gana mo po siya kanang she still play around with her toys and everything pero pag kanang kuan after eating she knows where to put her use utensils kanang she knows that she has to wash her hand and then kanang basta kanang common sa ba kanang usagi kay mo siya Tinang, let me help you. I got you, Tinang. I got you. Ngayon ko, pag sure siya, hold on, Tinang. Tinang, it doesn't make, you don't make sense. Ko, pag sure don't make sense anymore, picture. Mojuk ko, like, siya, Tinang, remember you told me that we had to go there because we had to get you something?
Oh, Tina, you forgot it. Kupag sure. Siya mag-remind. Ano, yun na ka nang, tapos mo, Oo. ay, oh my gosh, Tinang. Mag-roll ay pa yun ako. Yeah, so murag ano man jud no, ang adulting is well kita mga asa naman Judy 28 na ba ka March? Tama ba? Wait lang, 28. 28, mag-age jump 28. data. Ay, So, this goes grabe. out for the audience char para basi makaingon sila na ay unsa na di sila 40 kung makaistorya din sila no char. Pero oo guys, 28 ang age range naman is 28 to 32. Tama ba ko Jam? Tama ba ko no? Di mo ka 35 no? Char lang. Bastos Hoy, Joke. Oh, 31 mga pa ina ko, natin no? age range. Kanina chika is kana pang age range 28 to 32. But Mm. I think karon no while we talk ang naisip na ko kanto tang share about sa mga bata ana. Actually ang kanang na mga adulting traits or mga adulting na mga ginabuhat ana god dili man necessarily pang 28, pang 30, pang 32 or 40 ana. Depende din siya sa imong ugali. Pag siguro no na marag Oo. ugali pagpadako sa imong na inana lang jud ka na pagkataon na kanang ka Yes. strict ka sa time or kanang mahilig ka man limpyo or what ana good. Pero kani siya we're sharing this na na kanang murag napansin na mo sa una dili maingana or kanang mas nag-improve siya karon as an adult. Ikaw Mars, unsa mo mga naisip na kanang murag difference gani na murag sa una wala nimo ginabuhat tus karon ka as an adult na murag ay inani na ka ano. Kuan, same sa katong kuan ni Just Tony ganiha nga sample na sa una kay kanang kailangan pakasugoon na like Ah, magyao na oo. imong mama ba nga usa may mo wala may mga initiative mga buhaton sa balay ana gani Oo. True. karon kay kanang murag kanang mulihok na lang ka kay kunwari dagag ugason so ikaw na lang kay kapoy manugo murag ana ba unsa pa man ha so ako nag-start ko ng mga party jud katong na-meet na akong partner kadto kay murag maguban-uban ko ba mangingan na tapos katong niundang ra pud ko kanahiyana ko kanang murag kanang Oo. di ba murag na man may mga term sa mga kuan nga nang wala pa nalutas nga Mm. na kay hilig pang maggala magkuan kana ingan Mm. na kanang wala ko ingan na before jud like kanang mga na ko mga teenage days kana kay Mm. eskwelahan na niya kay kana mahadlo ka sa imong parents ba nga dili pa ka kauli ingani nga orasa kana mga alas 9 alas 10 sa una mahadlok na ko di pa ko kauli kay makasab-an jud ko na Mm. so tapos kato hantod sa murag na adapt na nako siya nga nga dapat muli na kay nganing orasa nga na kanang katong nagtrabaho nako nagkakuan katong murag siguro karon lang siya nga stage like siguro nilapas ako mga 25 26 ana Mm. nga nga pwede na ko muli og dugay pero kanang naay occasion like for example kanang siguro magkita mi nila tao mi nga na kanang Mm. mag-karaoke niya maabtan og 12 ingana pero after Mm. ana kay manguli na kay kuan kanang kapoy na kanang wala na kay Oo. energy di ba oo dili pares na kanang dati daw nga nang maabtan pag mga alas 3 or mabuntagan pa jud na karon ka murag na murag 12 1 dapat na nakasabalay kay Oo. nakahulay na ka kanang ingana so Oo. murag ingana ang ako ang kuan na mga adulting stage tapos isa na po diya kanang kanang dapat sa kumbaga nang malimtan lang akong perfume dili lang ako Mm. malimtan akong katingko kanang ingana so kani siya kana dili lang Wow. ako na siya malimtan Dili di siya mo ni siya sponsored, ha? dili na siya sponsored oh my god Ika naman. kuan oo Baka naman kating kuan ni siya ko. pa-supply lang oo kay paspa siya mahurot mas paspa siya mahurot kaysa sa perfume Oo. nako kay kanang kunay maglabad na ko ulo dapat na ni siya dapat ni ginawa mo Mm. malimtan na baka nang hala asa na ko Oo. katingkonan na kay kana magpahid-pahid na kana na siya mag-smell na ka kay kana Oo. kanang amot oy adulting na ba siya kanang mga hinga na nga moment na nang dapat Correct. di na mo siya malimtan isa na siguro sa dili malimtan kay kanang ingani na pod oo kanang baktidol na siya na Ay, di ba kanang pinol na ko para na tablet?
Oo, Oo. kaning candy, oo. Wow, sana Kay all. para kanang maglain na gani mo tutunlan, tumaran din Mm. nimo ani, mukha na yung kagimingan na. So, inga na siya, dapat dili na nimo siya malimtan sa imong life. Part Again, na nas, siya sa imong life. again, di siya sponsored by Bactidol, ha? Oo, Baka Pero naman. abi pa lang, Baka naman, Pau de yeah, abi pa Arco, lang. Bactidol, MX3. ko. Mhm. Mm, Chika na ko to circular. Mars katong di ba like katong imuha na mo ka na wala man jud ka nagalaag before ana. Oo. So para matubag tong side na to no ako nagalaag man jud ko before. So on the other hand, ako naman kay before, napansin ko na difference before is kanang marag Friday pa lang or siguro mga Wednesday pa lang maghunahuna na ko asa na pud ko karong Saturday marag good. Oo. Pero Saturday lang na ha, kay Sunday katong kanitong part na nagatrabaho na ko ana na stage sa adulting ha kanang murag dili pa ka sure kung tigwang na ba ka or dili pa kay stay pa ka sa balay sa imong mama mga anak pa na levels mga below minimum pa imong sweldo mga anak pagod di pa rin mo kaya on your own anak. So mga inana pala akong problema before like Wednesday pa lang magano na ko asa na po ko karong Saturday tapos mag-chat na daan sa mga friends na oh libre ka sa ano sa Sabado ha marag ana-ana ganito tapos same people lang good ano tapos same lang po yung ginaadtuan or hindi kaya mag-explore mo bag-o ana gani na malaagan tapos ka na mag-inom or pagka lang di ba curfew man dyan diri sa Davao 1 a.m. So maghunahuna na mo kung asa mo after like dati Mm. katong napay Times Beach na diri sa Davao so kana open pa ang mga video kay dira sa Times Beach manobra og mga 1 a.m. Sorry kay ano no kay Mayor no pero wala namang pod karon so okay lang siya safe na siya iingon. So kato wala namang pod kay na may coastal so kato siya dati lala pa katong mga tago-tago na video kay to ana or di kaya magmakdo pa mo so promotion po dun sa McDo hello. So kana ano pa magtambay pa mo sa McDo kay diba 24 hours sila or di kaya dili pa man gud kaya ang coffee shop sa una no kay katulad below minimum pa so Dili ang mga sa lang una mga kay ato ang ginalala kay ang gravy sa McDo. Or sa diba? KFC. Kaya mo pang tipid lang good gali na matambayan nimo after nag-inom or kanang maski good wala nag-inom ka gusto lang mo magchika-chika pa good hangtod dun sa oras gani so inana siya before pero karon kay pasayuhay na or di kaya kanang marag marag kung saan lang dyan imong tuyo lang human na or di kaya kanang pero kaniha na-realize naisip na ko naka-question on my mind kay kato siya na time na inato siguro mga until 24, 25 ko mara inato ako ang ginabuhat. Tapos pagka 26 manggod nagminyo manggod ko na nagkaanak ko. So naka-question at the back of my head na kung wala ba ka ako na minyo, what if single ko hangtod karon tas inani akong edad mag-inato pa kaya gihapon ko. Murag na ako inana na question ba kay wala man gud ako na-try kay timing man pud good no na kana nag-transition pud gud dayon ko ba na nagka-family ko ana. Pero kung ako pa ingnon based sa akong experience murag naing nato siya nag-start siya kaing nato na nag-change gyud na dili na ako maglaag o weekends kaayo or dili na pud ko gana mag-inom kaayo or magdugay o nag-stay out late kay na naman po ko'y family marag lain pud mo murag dili na ta maka-avail sa ulirang ina awardee kung lag so kato kana maintain ang image charot pero dili bitaw kana marag nag-fit well lang pud good siya sa edad sa status sa life and then sa akong energy murag nibaba pud siya wala ko kabalo kung sa edad or tungod ba kay mama na pud ko tiguang po akong anak or unsa ba ka na marag wala ko like diba actually ako nabasa na meme na-share lang ko sa inyo ha kani like kate na Tagalog man siya totoo pa actually gi-post na ko ni sa akong sa akong Instagram karon na totoo pala talaga yung habang tumatanda ka mas nagiging introvert ka nagbabago at nauubos talaga ang social battery mo haha. So gi-post na ko siya sa akong Instagram today kay gabi naka-relate ko tapos wala ko yung nangutana marag feel lang nako mag-explain nag-explain jud ko sa akong story no na marag naka-relate ko na habang nagatigulang ka or feel na kayo nimo ang adulting adulting mode
Kay murag maka-realize ka na murag ay well depende na po ambot lang po abot lang ha sa uban tao ko extrovert jud sila so ako siguro na-realize na ko introvert gud ata ako itong mga 20s na ako nagtry lang ko maging extrovert siguro. But it failed char murag mobalik jud ka mulubad jud ka kung jud ka na introvert jud ka so kato akong na-realize na tama ni siya na meme no na kanang kato, I felt like karon na adulting kaayo, adulthood na jud na mahurot na jud tayo nimong social battery na kanang mga ina nila. I think pagkahuman gani ani ako matulog ko. Murag ana good or mag mag vitamins na food ko or kanang mag ano sa ako mag-isolate sa ako grabe daghanan akong naingon ganina. Or murag ana feeling na Drained. training na. Ako, Oh, ma-drain na ako. Makuha na ko na siya, actually. Ma-experience na ko na siya. Pero kanang, feeling, ambot lang nga, ako lang, hindi mo ko psychologist or psychiatrist. Correct. Pero feeling na ako, as we grow older man good, nag-change na nga to ang priorities in life. I guess. So, Yes. lahi na nga, for example, katong bata ta, atong hunahuna kay, ay magdula lang kanang gusto mo ulit gikan eskwelahan, gusto mo ulit sayo kay is either magtanaw og anime sa TV or magdula kay naibagong dula or something or magtanaw og TV or something. Mga tong priority hantud nag high school kay mga paswitan, yung mga crush text mga tong time na nagkuha ng phone. Tapos pag college kay serious relationship or kanang laag, inom kay like wala na to sa atong for example ako kay probinsya mamigigikan tapos pag nag-college mi kaysa sa syudad man so lahi ang usually wala man ng parents unless mo ato sila mama or si papa back then na bisita na pero kung kami lang kay on our own so syempre late mo uli from class kay ang klase ko sa late na mahuman tapos naitamara mag-sig text na guys kaon ta guys pizza or kana mga one circle of friends na classmate na ato tag mall ana so mas natay ko sa ato ang time malahi ang ato ang priorities for example ako niabot ko sa US diri kay when I was 21 pero tas on the same year po ni edad po kog 22 so within that span of March na pag-abot na mo dili before ko sa July inom dili with my mga pinsan namo like inom kay whiskey, ram, brandy, Bacardi, tequila, wine, lahi-lahi ka nang tas i-mix nimo siya to pag-abot kanang ang imong kalag batanggalon lang gani ni San Pedro gani kay isa ka nakasakuan sa asa kay saka hinlangit na ka so kanang igana pero pag birthday na ako 22 so akong katabaho sa ati Camille hi ati Camille iya ko gilibi sa West Hollywood niya West Hollywood is very notorious na mga gay bars so naga-bar hopping me pak kada bar lahig inom, lahig drinks. So pag uli na mo ato kay oh my gosh, nagsuka na ko sa iyang sakinan. I never experienced that in my life na igana ang suka gani na mo imong tinai igawas gusto nimo tanggal imong tinai kay para ipiga na gani tas ibalik gini mo kay para o maginhawaan ka lahi sa batay. So mo to na time na ningon ko na that's it for me. Di na ko mo inom o grabe. Di na mo usay. Di na ko mo sama. Sorry, ma. Sorry. Pero kanang murag di-tone down pod ko in a sense na nihinin akong inom so karon murag tequila, straight shot tequila or wine. Kana wine I would enjoy wine. The soju kay mga opa, oni. Correct. or sake. Pero murag as we grow man good nagalahi atong priority in a sense ang ato ang demographic. Ako single. Si Judy in a relationship. Ikaw married. So laylahi ang ato ang ato ang priorities. So maglahi pod yes tinuod na murag kato imong gisulti sa imong gi-share na meme na murag yes murag mahimo tag more introvert kay is because dali na ta ma-drain og energy and then
we go back to our own cocoon para to kuan to energize ourselves kay kay the next morning lahi na pud na siya na laban na pakbaka na tuwa nga tubangon. So feeling na ko magdiha na in a sense na as we grow old yun nagalahi yun atong priorities na to the sense na back then we have a big circle of friends, di ba? Daghan yun tayo kailan na kanang mag-inom ta, i-invite si kuan na kanang na. Nya karon we enjoy small circles of friends. Ako Yes. I appreciate yun na I have small circles of friends. Di lang siya ingon na isa lang or duwa, pero I have lots of circles of friends, pero within that circles of friends tag-tulo, tag-upat, maximum yata upat ang akong kuan. Kita tam, ako, ikaw, si James, si Melvin, mo itong solid na itong circle of friends. Karon kitang tulo, mo lahi po din siya ng circle of friends. Ano gani mo mas ma-appreciate nimo ang small circle of friends kay first and foremost, less na ang kanang imong hunaw na ay kailangan na to ati manon or kanang i-entertain ang each other. Kay daghan may crowd. So daghan ang imong kailangan daghan kay energy na manguha kag energy sa imong lawas kanang imong iingat Correct. ba para lang jud na kay makuha mahatag gani karon kay mas kung gamay ang circle of friends okay lang kanang di kay ka burned out dili kay No, ka relax lang. relax lang ka mag-chill vibes lang gani tas kanang di kay siya stressful tapos kanang mo na kung kuan na murag mas pag maniguwang ta mas mukuan lahi atong priorities so mo na ang ato ang kanang out view or ato ang perspective sa kinabuhi kay mas malahi pud siya compare katong batan-on pa ta or even the fact na tiguwang ta with living with our parents ana gani lahi pud na siya na kuan na point of view gani na living with your parents and Yes. being independent and living on your own lahi pud na siya na kuan na topic so lahi jud mo na kong take ambot lang ha. But lang ha, pero lahi-lahi na jud tano. Lahi-lahi. Pero is singit lang na ako tong about sa friends no. Kana pud ako na realize, 'di ba? You would remember si Just Tony kay since college man jud may nagkaila. Sa mga birthdays jud na ako before like dapat dako jud na ako ang birthday like daghan jud kayo tao. Mo na ako ang ganahan sa una like daghan jud like katong friend pa nako sa engineering, sa accountancy or whatever tanan na IT ana sa Pikas campus pa na ako ng mga friends ana or even high school pa tong uban akong friends ana invite jud ako na ana gani or di kaya as simple as katong recent lang may nagka-chat-chat sa Facebook or nag-comment time feeling na ako na may connection so invite dayon ako na sa akong birthday tapos kana ma-stress sa una akong mama kay kanang tipid man gud kay ko na person pero daghan kay ko gi-invite so mo ana siya na makasya makahani mo ang pagkaon diri tapos pagkataon na apay mo abot ana na gud ingana jud akong mga birthday parties and then ang ako ang mga friends po na uban mo ana sila na hala birthday na pud ni Tam ana so magkita-kita na ta sa birthday ni Tam or gihimo na nilang reunion gud remember nimo tong picture basta nato yung picture dam na katong na amo then kanang sa isa ka birthday na ay lahi na circle of friends diri na mga 10 sila ka buok tapos diri lahi na po tapos like katong kanang pati barkada pa sa mo uyab ana invited pud sila kay feeling nimo friends pud nimo sila ana gani so kana daghan kayo like kailangan dako kayo nga ako pero dili pud ko mga na levels sa kanang mga small loud pud na levels dili pud inana pero kanang kanang dako lang ang video kay room na so kay sa video kay na dyan always ang birthday kung dili sa balay ana gud basta dapat dako jud siya kay daghan akong gi-invite or tapos ma-feel bad pa ko or ma-feel sad pa ko dati na kanang dili makaadto ana gud pero naa nag mga 20 people tapos kato ika-21 di kaadto ma-feel bad pa ko tapos napatoy time na kanang i-ask pa na ako ang friends na uy day ikaw na lang chat sa ila ano bi basta kato silang grupo i-chat sila bi paadto sa akong birthday manuko pa ko sa kadaghan akong gusto i-invite kay nana akong gusto like gusto ko daghan people and then later on kato, like what you said, good in relation to social battery, and kaya mo lang ma-introvert ka, feeling mo introvert na ka kay kadugayan, nagkatiguang, kaya marag lesser na po akong gina-invite. And then, makaisip na lang po ko na kanang, ay, wala man may nagchika lately, or kanang, ay, maski pag nakachika na ko siya lately, kay marag kung wala may business together, marag dili na ko siya i-invite. Marag, good ka nang,
okay naman siguro murag niabot na ko sa point na I mean people pleaser man jud ko na tao no. I think until now people pleaser kapon ko. Pero na feeling na ko mga 50% na lang. Murag ano na lang murag lang hindi na ako na siya invite. Uy, kapoy man pud mo unsa mo pala mo istoryahan. Unlike before na kanang mangita jud kog topic basta gi-invite na ko na game ko na. Sige, kamusta man si ano ana. Tapos karon kay maghunahuna pa lang ko na kapoy man kayo unsa man ang pong topic na pud may pagdili na lang ako invite or murag mo ana nagud ko ka ay may pag kanare i-invite pud ka murag mo ana na ka na unsa pa na kung irason ka na murag dili mo unsa man na mo storyahan pud ko moadto ko dito murag ana na gud mo taking dili para dati ba na pag invite ka go sige libre man ko karon go or kaya alas 9 karon dapat kung i-invite ko mga 3 days before kay para ma-check, ma-rain check, ana good, or kaya, Pero, ano pa, di ba, like, gusto na ko errands, or na ako, buhaton, or manlaba, magod ko, ana good, di ba, di pa rin dati, like, gi-invite ka alas 9, okay, adto ko diha, ana, 9 p.m. na good, gi-invite ka mo, apas pa ka, ba? Pero karon kay dapat 3 days before, may siya booking sa ABR Yes. sa school. Oo, mga kailangan jud mag-set kag Calendly account unya. These are my availability. Pakikuan na lang jud i-book jud ninyo kay kuan ba ya kanang kuan tas kanang murag di nakaganang kanang pinakait-kalit na kuan kanang basta kanang murag gusto nimo kanang mas kuan siya kanang laid out jud siya na plano gani pero kanang dili ka kanang imong ginasulti na people pleaser ka dam dili ka people pleaser overthinker pud ka. Ano to? O gina-overtake di mo na usa so yan ang kanang kuan kada pong moment gay na kanang for example magsabot na mo sige magsabot ta magkuanta nakita na ko dito sa kuan sa reels magsabot mo unya naisa mo pull out ay di siya katukay na siya kuan ikaw musa mo dayon pata ikaw kanang kuan unya ay amot lang kay kung madayon ta di makita nag-start ani so walay pulos ka ng kuan pero ikaw gusto kaya pa ko makikita sa imo pero naghinahina kang English gani sa imong sanina nananggal ang mga makeup magawan pa kay nag-change na ka pang balay kita-kato katong i-share na ko sa iyo ha like ko oh my gosh Happy na gud ka na na-cancel ang plan. oo happy yard Yun. Ay, salamat. ay salamat Bitaw, di ano madayon Kana po na mo ang nasurahan ni Axel ba na, syempre, si, Justone is nasa LA man jud no, so dili na to siya always kauban, and then, time difference po na to, kani legit din yung time difference na to, no. Pero like with us ni Judy, Jumar, Ana, and then other friends, especially sila Judy, kay dool lang may, Ana, kanang naatoy point pod ba na nakaisip min hala tiguwa na jud nato no nakahanap mi duha ni Axel ba kay kanang natoy time na kanang murag na ay nag-invite lahi na friend pero di na kay ingon charot pero natoy nag-invite lahi na friend is murag duha name drop char lang pero dili kanang ni siya ha wala ko nag-ingon na dili na may friends char pero kanang murag out of the blue lang na siya invitation kay uy mag-inani ta ana tapos naisip na ko ay, mag-ato pa taog downtown, ana. So, kung ina naman dili pwede hapon. Kay kapoy na kayo na mag-travel pa ka. Feeling ako, ang paadto dun sa, sa Egypt, good, ana, yun na feelings na mag-layover ko. Ana, dun ang feeling na, ay, dili pwede hapon. Kanang mag-atog downtown, dili pwede hapon. Ya, taga downtown to siya, marag ana bang. So, kuna, ay, alanganin naman. Siguro dapat morning. Ya, dili po siya pwede morning. Marag ana, gutos. Ya, nakarealize ni Axel ba na, murag karon ang okay lang sa ako, nakastorya na ako kay sila Judy lang sa siguro. Kuno bitaw, no? Murag okay lang siguro kung sila Judy mag-invite, doon lang manggod. Ana, tapos okay lang sa oras. Ana, pero actually sila Judy kayo nagapananghid pa na, oy, natulog na mo. Wala pa na sila, pagka ng mga 7 p.m. na, guys, pwede mo ato sa inyo, ha? Natulog na mo, murag ana. Tapos, night time sa na kami na Axel, sa may reply ako. Katulugon naman ko. Pero dili ka friendship over ha. Pero may inagod ka na parang kapoy naman. Uy, pero you want friends. Kanang kabalo ka na you need friends in your life. Pero mangibabaw usahay na makapoy na ka or nalobat ka ato or di kaya ka na murag layo to siya na friend. Dili na ni mo siya kaya i-travel or i-drive. Inana ka layo, ana good. Murag layo. dili pod kaya i-meet halfway
Oh, ano, gutos man na murag wala po nagsabot na meet halfway murag ikaw jud ang moadto dito so murag ay murag ano jud dili kaya sa akong powers karon as an adult jud na inana murag and kanipod kung dili man ingana no kay sa balay na pud nagakita ana no like mag-adto-adto na jud sa mga balay dili kay "Uy, kita ta sa bar or kita ta sa Oo. coffee shop sa inyong balay maatubig dira kaya ana na jud ang mga lag karon Sulungon na ka, sulungon. oo para sure na makita jud mo Oo. kanara ka sa balay and murag na may freedom na maski unsa inyong buhaton ana good unlike kung sa bar or what kay di ba murag daghan kay tao or kanang unsa na oras muli na ta murag ana good di ba na yung mga na considerations di ba ikaw Marsh unsa yung mga ano nimo murag feeling nimo I mean kanino fun man siya istoryahan pero for sure naman yung mga kapoy pud na part unsay tanaw nimo na murag kanang murag kani akong hate as an adult or murag kapoy jud ni siya as an adult. Siguro kato isa na po dito gid ang kapoy gid magbayad og bills, guys. Mao na gid na Bills. pinakakapoy. Thank you for gid na. paying. Thank you. Payment received. Oh, na ano na thank you for your payment as shut up ito bukal sa loob na nagbayad ko ano. Oo, kato siya. Oh, kada isa na gid diha ang kana no kapoy man jud kay na. Tapos na-realize pud nako no nagkadugay na kana gani kana sa friends pud ba. Kanang dili jud mag-matter kung unsa kadaghan ang friends nimo. Ano nga na good. Katong mga gamay ra pero kato man pud tong murag maano gid nimo murag masaligan ano kanang nga na good mastoryahan nimo. Kay ano, before, kanang ano jud ko kanang murag kana ba nag-overthink pug ko nya people pleaser yan na ba na kanang dapat ano kanang dili na ko siya maano kanang murag dapat ang ako ang action ba kanang dili gani magkuan sa iya ha na murag dili maka-offend or something na ano kanang siguro kanang minsan mga ginagmay lang nga dili nimo matagad or something nga na or nalakay na ingon na gamay nga ano kay kana sa una maano jud ko na kanang uy dapat ingani karon kay ay bahala na oy kung unsay kuan kanang siguro kana makig-meet up na with friends kay kanang murag ay sige na oy next time na lang oy kay kapoy kayo karon kanang murag Pwede na wala next ko'y time. kuan pwede mo next time wala ko'y energy ron murag ana buhati na lang sa nag-ano dia reason nga nganong dili ka pwede kay kapoy jud ka pero ang reason dia kay kapoy gyud di ba na Oo. so kana ingana ka ng kapoy gyud kanang wala kay energy nga makigstorya sa ana. I think speaking of nga na good Marsh no, pwede man siguro na to ma-normalize na lang jud ano na ina mo pod I think na ina mo takaan Oo. or what kinsa ba to na pwede man na to i-normalize guys na ano na kanang gikapoy ko karon na mao lang jud ang reason ano go na dili nimo kailangan mag-think og laing reason na ay ano man good Or lubong sa kong lola or mag-explain. oh, ano good na Oo, kanang diba? pero me as you know me mag-explain na jud ko no like wala mo nang utana ana lang pero bitaw ka na good. Oh, pero di na good kailangan ng medical certificate levels na marag ana good na kanang na jud ko yung mga proof ana pwede man may ganay kapoy ra ko karon marag ana lang oo Bitaw. pero yun as you know me gikapoy ko karon man ako reason pero daghan na explanation kanang gikapoy ko the entire month charot pero bitaw di ba yan ano pero I think ang katuno I think kato siya ang kapoy na part na kanang kung butangan po do pagka people pleaser or pagka overthinker ana kapoy jud na siya sa adulting ana po do pero at the same time murag feeling na ako on the brighter side ana na ano Marsh kanang murag kung naga-deal pud ka with adults same as you murag gina-expect na lang pud nimo the good thing is gina-expect nimo na tiguang naman na siya makasabot na siya murag ana good Oo, na bitaw. kanang masabtan raman siguro ko kay pareha raman Oo. pareha may tiguang murag ana good no Ang problema So, lang which kung is dili po correct. siya tiguang huna-huna. kana lang tiguang lang. nagmaw Tiguang lang siya naon Kailan pero lang. di siya makawili sa pagkatiguang ka lang siya, ha? yeah Kanang yung- mabig deal niya ang katong mga kuan ba no? Small things. Taas pa mga adlaw. Hindi pa mo pila naman taon. Mawala ba dyan? Pila naman taon ng kuan. Uy, ina po yun na ikon.
sumula sila, mga kuan. Ano Oo, beta. Correct, Oo. which is katong point po na to ganina na wala jud pod sa edad gyud ang pagiging adult. Sa imuha ra jud siyang mindset na lang jud siguro nimo at this point. So, makaingon mo jud siguro ta guys na nakita kamo, sige daw, like makaingon ba jud mo na adulting na jud ko, like wala sa akong edad. Regardless of my age or my I think I have fully come in na jud, in the adulthood level. Makaingon ba ka jam? Ako, goal-wise, yes. Wow, goal-wise. Yes. Go. Financially questionable. Wow, ay unsa na lang mi? Ani sa financial na side. Pero Pero kinder pa mi. honestly, ako karon kay gusto yun ako kanang, like, I'm not getting younger. I'm getting older naman yun. And then, single paghihapon ko hantod karon. Stressful guys siya. And then, Kapoy ka na, isingit na ko na question guy. Subtopic. Kapoy ba maging single in this adulthood level? na siya pros and cons, I would say. Pero kapoy siya in a sense na ikaw na nag-inusara, wala kay makastorya. Kanang immediate gay na somebody who would understand na if you have tantrums or you're going through something na musabot sa imo or would kanang atimanon ka, okay lang na siya. Oh, yes, friends, family, Partner, or kanang roommate, akong pinsan, we talk. Pero lahi yun kanang somebody who's intimate with you. Kanang Correct. intimacy gay na connection na dili mahatag bisan kinsa, well, aside from the parents, pero kanang lahi maguna kanang Lahi ra jud. lahi ra yun na intimate, mga romantic intimacy connection na ambot lang don't quote me on this, pero I don't know the terminologies na ginagamit, pero murag ako lang may man ta, may masabi lang, may marunong so kana akong ginapangita na somebody who I can lean on kung if I'm going through rough patches, or somebody who would weather the storm with me as well. Pero good siya in a sense na I can be independent, so I would know myself more. So if somebody would come, hopefully soon, sure, hoping, Nag-release mo sa ads. Hello. mo ko ginakuan marag kanang independent, so I know myself more, I know my capabilities, I know how I handle myself, I know how to adjust, I know how to place myself in a relationship na kung maabot man na siya, thankful ko, pero kung dili okay ra pud kay I have murag ako ginaset magud nako na nakoy aside from plan A, nakoy plan B, C, D, E. Murag nakoy ginaset na goal na kung kani siya, for example, di ko I can't find my partner. So kung sa may buhaton ako, I don't want to grow old. So buhaton ako is either mag-ampon ba or have a kid of my own. Kay ako I honestly mo na kung pag magkuan ko mo entertain ko, I always ask them na, ikaw, how do you, what is your perspective regarding having a child or adapting? Kay ako, I'm certain that I do really want to have a kid. Kay I don't know, like kids bring me joy. Kanang lahi po siya na sense na pets will give you that also, kanang murag the feeling ba murag longingness kay na pag ulit mo sa balay, somebody's there waiting for you. Gina feeling ka ng pag ulit mo na ikaw ma-experience mo tam na mommy, or si Axel na Mami. mami patay daw. Tapos si Judy kay si Jomer name ako kay wala more kanang pag ulit ako di ako pinsan na so akong pag-umangkon Naman, pero lahira jud. lahi lagi ko nga imong own. Bottom line is lahira jud. Lahi na jud siya. So kana ako ginalong murag kanang ready ko in a sense na mentally ready ko na I know how to move forward.
Pero I'm just missing those ingredients, those components na kailangan ako para ma-achieve na ko na role. Kay sometimes mo na I hate looking at social media karon kay most of my batchmates sa high school or college na sila yung mga pamilya, na yung mga anak. Like, you see them like, you know, kanang masulit mo na, usay mo hato nako, ana gani. So, mo na siya, mo na ako ginalong na, nakoy ko, na yung kay, nakoy plan ABC gani. Nakoy, usay tawag, anak ka ng contingency plans, as they say. Contingency Yeah. Oo, kung di na siya mahitabo, mo lang pinakal na ko na, you know, like, I would settle down with somebody na mabos akong kinabuhi, and then, you know, like, will be my happy ever after. Pero, you know, this is not fairy tale, so, you know, we could, there's only 0.0001% na mahitabo na siya in my current state right now, and then sa ko nga po yung kuan, sa ko ang, you know, sa ko ang preferences, so lisod na siya i-achieve, you know. Pero I'm still hopeful mahitabo na siya, pero na ko yung mga contingency plans na, you know, if something it doesn't work out, I have something mo like mo po nang upbringing sa ko po nila magpapa actually na if something doesn't work, look for other solution. Don't Next, Oo. next activity. Oo, don't make the problem the problem. Mag something Yes. kuan kung ang problema pangitaag solusyon o pamaagi. Dili pangitaan og problema. Ana gani. Problema. Oo. Oo. Mo nang kuan, mo nang ang kanang murag kuan ni Papa na every time magstorya mi na ko na. For example, kanang sa bus, mag-commute ko, na days na smooth sailing ang traffic, walay traffic kayo, ana. Pero natoy one time na hiccups na ako kay ay kanang kuan ni traffic siya, so wako na late pero ni traffic siya, so the next day akong gibuhat nagsayo ko tapos magsuya may papa over the phone magkanang mangumusta na siya, oh sayo man lagi ka ko ay nanukad lang ko kay in kaso magka-traffic igahapon hapit ko malate pero ako na late pero hapit siya kana Jud dapat na Jud kay mo sa papa kana Jud dapat na Jud kay kanang kuan na kay lahing plano na manukad ka kanang kuan na di lang ka mag Oo. kanang di lang ka mag-stick into what is norm. Dapat Oo, na kay something na nakay mo yun ang the term jud na akong for me masulti is contingency plan. Ana jud. Mo jud na siya mo nang word Okay. mo na siya ang term of the ko ana to of this episode. Contingency plan. Pero yeah, mao na siya ang kanang kuan jud na akong gusto ipaibot na ipasulti yun na mo manukad jud ka para di ka in kaso magkaunsa-unsa na jud kay kuan gani. Pero yeah, mo na ang kuan Yeah, like for you, adulting, feeling nimo in adulthood na jud ka because kay mga contingency plan. Nagka-prepare na jud Yes. ka always, ana. Mo to ang, Yeah. kung sa mamaalala mo kaya pa, mo to ang title Oo, sa mong life story. contingency plan. Contingency plan. Ana. Ikaw, Marsh, do you think na kana adulthood na jud ka, adulthood member na jud ka, and unsa ang title mo wala na episode? on the basis na Ano, in a relationship ka karon. Ana Oo, siya. Kaya oo, ako, yeah. akong perspective kay single man. Yes. Okay, Oo. sige. Siguro sa ako ang status karon na in a relationship, no. Kanang makaingon ko nga adult na ko in a sense na kanang naa na mo'y goals na gina-look forward or naa may mga investments ba or kanang mga Together goals naman. The together, difference with oo. this one is together. Naakay ka Oo. together. Naakoy ka together. Sana Together. all. Yes. O kanang ingana. Naako gyapon yung mga kanang mga kanang in the process, 'di ba? Naman jud yung mga conflict, may ana, 'di ba? Mhm. Di man gyud na maiwasan kanang dili mo pareha o kuan kanang Wavelength. oo, kanang may ngana siguro Mhm. or unsa ba kanang may ngana basta dili mo pareha og or di mo magkasinabot ana. Kana ingana na mga conflicts na may ngana. And then kuan yes, of course, siguro sa health pod, no, kanang paspas na kay ka makabati og sakit, 'di ba? And then, kana pod kay siyempre na kay partner, 'di ba? Murag kung naa siya'y sakit, murag dili lang pod ikaw imo sarili imo ang bantayan ba, murag bantayan pod nimo siya
kung magsakit siya, di Mm-mm. ba, murag, imo po siyang i-ano, kanang, unsa ba, kanang, i-tend nimo siya, kanang, uy, kanang, inom ani, kanang, kuan ani, ana ba, na, dili lang imo sarili, imo isipon na, kaya na po kay ano, di ba? Tapos, kana, oo, kana, sa life na mo, as an adult, kanang, naami, ginaano, kanang, murag, naami, i-look forward na mga, ano, mga kuan na mo Things. sa future, oo, mga plans na mo, Mm-mm. di ba, na mga kuan. Kana isa na dira katong nagkuha mig property para sa amoa kanang para na gyud mi matawag nga amuang sarili. Kana Yes. Sana all, kana, di oy, ba? couple goals. Maglagot ko, ana, oy. Kana, oh, di ba? Luyay. So, Luyay. Naghimit. pero di ba kanang ingana siguro isa na dira kay sa una kung katong ano pa ko single or katong murag wala pa kay namo ni ginaisip kay wala ka nang murag saan man nato ning kwarta murag sige gasto lang diri gasto dira Go with murag the flow. oo, palitan niya. Kato, to na-mention ako ganyan, murag party, ana, mag-inom, ana. So, dito Mm-mm. pa, murag, karon murag, ang kwarta ni mo nakalaan na gyud siya para ato, di ba, yung Oo. savings. Para na dyan siya Mm-mm. ato, katungon sa to inyong mga kuan. Sa Correct. itong mga kuan ninyo, plans ninyo, together, ana. Tapos, isa na po tira siguro kuan kay siyempre partner nami and then kana we're not getting any younger char kanang na-realize na ko di ba nga huy pa 30 naman day ko kana man nga na good murag skip ko sa 29 na dito ko Oo. na pa 30 naman day ko no na isa na dira kay kanang ano expectation sa imuha ana di ba kanang Expectation sa mga tao sa oo imuha, you expectation sa mean? ako ug sa mo aduha di ba kay nang Ah, kanang, "Hoy unsa man kanusta pa man?" ana nya kanang murag ma-pressure like gud siya nga mag-settle down, mag-renew mga mag-settle anak. down, oo, ingana tapos mag-baby, ingana gud. Mm. Ginaisip gud namo na kay siyempre kami man duha ang involved ana, 'di ba? Mm. Ginaisip namo na siya, pero kung dili pa gyud siya ihatag sa amoa, kanang dili lang pud siya murag kanang ganing ikuan ba nga ipamukha gud. Murag Hmm, maka-pressure man po siya kung ingana 'di ba nga murag ipamukha pa sa imuha na, "Uy ngano ka sa man na, hala nauna na ka ni ani, ni ana, nakuan na ana, correct. mas bata pa sa imo." Na day Kuan nag-try contest, man oo mao pod ato na iyang kabalo. ingon, oo mao pod ang ginaingon ni Jomer na, "Ha nani ni contest? Wala ko kabalo ana, pauna na day ni ana." Correct. So isa dira oo, kanang ano sa mua kay kung ihatag better 'di ba kanang mas maayo kung ihatag. Pero kana gina-try man jud namo na kung unsa man ang mga kuan the expectations 'di ba. Gina-try man namo siguro naalay kanang siguro ang sa amoa pa karon kay ano, murag ang gihatag sa amoa karon nga, "Uy unahan na lang sana ninyo kay murag diha lang sa man mo murag diha sa amo ba." Kanang Mm, dapat ano, correct. kanang murag o mas ready man gud mo dira ana. Siguro ihatag na ko ni kung ano kanang better time ana kung unsa man na 'di ba? So ingana siya sa part sa adulting mga expectations 'di ba? I think March no, gwapo tong Mm, na-mention nimo na nato no na ang mga expectations pag adult na pud ka mo oo, nang ma-feel mo na murag adulthood na jud ni ako ang mm, stage karon kay nanay mga inana tas kana sa partner oo, nimo dili na imong self imong ginaano. So, di ba sa una mag-uyab ta pero murag ato ang self man gihapon nato ang ginaisip maski na natay uyab. Lahi ra jud kung oo, kanang ano na. So murag ano po na-realize na ko no na kanang ano pud siya ba kanang tawag ani naama pod ko'y part sa adulting which is kapoy and which is pressure maka-pressure na kanang hmm, like sa ato ang gipag-ingon na we're not getting any younger. So naay part ana na kanang sa ambot unsa pa proper na term physical or physiological ana basta kanang sa body good nato na kanang murag nagaingon sila na ay dapat mag-baby na ka karon because pag nag-13 na ka, maglisod na ka. For example, sa girls, ana oo, good. Mm. Mga oo, guys, okay lang man daw anytime. Ana, pero basin lang po daw na ang imuhang ihatag po sa girl is not quality na po if you're a guy. Marag naman kung mga inana, di ba, sa body. So, murag oo, gina-pressure ta sa people. Pero, we also know na naman po yung science behind that, di ba, na kanang kung mag-ilad ng manggod ka, maglisod na pud ka, murag ana.
So kita gud maglisod gud ta kung asa ta mo lugar, ana gud na kanang Oo. take it slow, ayaw ko i-pressure or di kaya ay napamagod ko laing plans or napamagod ko laing goals pero how about kato na part good sa imuhang sa imuhang life na kanang di nagadegrade magud ang lawas maraga na like Mm. kanang di magud ang mga mutants char di magud ang kanang Di ta si na yung superpower di ta si kasi Wolverine Wolverine. na naga-regenerate. Yes, 'di ba? And speaking of, kay may pangbalik na magtan-aw tanan X-Men ba? So, speaking of, 'di ba nag-degrade man po jud si Wolverine sa Logan na movie? Na siya, nitiguang naman jud siya, even si Professor X and all. So, even mga mutants gani, 'di ba, matiguang. So, so much for that. Pero kaya ina na gud murag ma-pressure pud ta, no? Murag na jud part sa to na ma-pressure pud ta as an adult na kanang speaking of physical lang ha, kay kanang sa mga goals or kanang mga unsa pala yung mga butang wala man jud contest ana actually. As in wala man jud contest ang tanan. Kana lang na part lang jud na murag lisod pero like what you said Marsh, kung ihatag man gud siya sa imo, ihatag jud siya sa imo ha maski unsa pa imong edad. Naman gani uban 40 na sila nag-anak yapon sila. Kay para jud siya sa imo ha. O pa So, katong si Sarah, asawa ni Abraham, di ba? sa Bible, Oo. 'di ba? Na good. Pag ihatag jud siya sa imo ha. True. And then pwede siya gani buhaton na lang nimo siyang placard like everywhere ka maglakaw ko ihatag sa ko para dili na ko explain. Wait lang. Ano? Wala ko na-remember na meme na ba kanang Lord, kung wait lang, kung hatagan ko nimo, kung ihatag di mo na madato ko, ready na ko. Gani. Lahi po to siya. Pero ina to good. Kanang para dili na ka mag-explain mo po to ang kapoy sa adulting kay kabalo sila na kasabot na ka. Kanang nanakubuot, good. So, ginapangutanan na ka, pressure na ginabutang sa imo unlike kung bata pa ka physically or sa edad nimo or what kay pasagdaan lang ka sige lang bata pa man na siya pero pag karon na adults na ta no ang Like, kapoy na part is expectations Yeah, expectation, pressure. yes. Expectation Oo. na nanay, murag, kuha na siya, murag nakaset ng expectation na kung mukha na mo, edad na kay ani 25, 28, mga 30, dapat is either na nakay ko, na nakay house and lot, car, stable job, Yes, family, kids, like, kanang kuha na nakay retirement plan, na nakay, Oo. and, which is, at some point, yes, it's feasible, pero Valid man. valid po, Oo. yeah, pero again, it's just an evolving world, evolving, modern world. So everybody tends to have a different priorities. Ana gani kanang Yeah. naiuban na amot lang ako lang niya pero naiuban tao na dili gana og family, they're not ready for kids, so they tend to have a pet. Correct. Or companionship lang, tas naiuban na kanang fobo lang, kanang naiuban na mo like like kanang commitment lang pero no official tying of knots or kanang murag companionship lang jud Touch. o kanang emotional emotional partner or something, emotional companion or something, pero lahi man gyud og needs ang tao depending po sa feeling nako kay sabot lang ako alang ni na kanang based lang po sa ilahang capability na ilang mahatag. Yes, Kay correct. di man po nato mapugos na ihatag. Ako personally kay kung ako magkakuan, ako mohatag mo ko 100%, which is mali siya in a sense kay paano pag gibiyaan ka, lugmok kay kasi lalo mo like you have nothing to so kani siya gikuan mo like i-quote lang nako ni from somebody na akong na story about this na I see myself as a mirror. I can see myself na very fragile na the moment na I break kanang ma-shatter ko, if somebody tries to pick the pieces up, masamad sila. Like, gani, wala, it's hard for them to help me out kay kung if they're trying to help me out, they will get pain as well. Gani, Correct. Akong kuan, kuan ako, i-quote to yung lisod sa kuan. English magud to, so lisod siya ika. Gi-English magud niya pag-explain, so di na ko siya makuha sa bisa.
Ayaw, masama tong tumong na ko. na kung Pero oo, make sense siya. na mirror ko na kung mabuak ko, kung tabangan ko nimo, lisod ko tabangan kay ikaw masakitan pud ka, masamad ka. So ikaw pud ma-break pud ka. Ana gani mo like ana kong point of view na kuan, pero ambot lang ako lang nature lang. So mo to na kuan. So lailahi gyud og kuan. Ikaw dam, ikaw man ang mother of all season. Ulirang ay na awardee 2024. Yeah. Ikaw na So, may kadalas- kuan nimo, view nimo as a married wife with a child. Sa may kuan nimo a view about ana na gitawag nimo na adulting na jud Yeah. siya. Like actually karon na nag-pop out sa ako ang calendar na mag-prepare dinner na daw ko. So siguro mag-wrap up na ko sa akong chika diri. So kato siya explanation na naka-feel na jud ko na adulthood na jud ni kay gina-calendar na ko na siya. Bahalag sundo na ko or dili, pero most of the time sundo jud dapat na ko siya like kani pa pangit-ngit na 4 pa 5 PM na. So na mag-andam na ko og dinner or kung unsa pa man akong laing buhaton nakakalendar na go dili pa dati ba na free flowing lang na kanang kung asa ko dalahon sa balod na lang siguro ako unsa kong oras makamata na lang, pero karon na time nakakalendar para di ka makalimot mga priorities like what you mentioned so kato siya like nakaplano jud dapat imong adlaw like how we started this check ganina ni just Tony di ba na mo to 5 AM ana na jud plano na jud timing ang tanan. So na jud siya karon I can say na in adulthood na jud ko, welcome to adulthood na jud ko kay naka-plan out na jud tanan, and then kung dili mag-work dapat na high contingency plan gyud. Actually, copy paste lang nako to inyong so moral lang ko og lang i-summarize lang nako to inyong ingon because it's all valid like naka-relate ta tanan maski na married, single or in a relationship makarelate ta tanan ato on different levels lang jud siya. Yeah. Like kato kay imo kay Justone is without partner, kay Judy with partner, ako naman with partner with benefits check Wow. with another pa Jud with bata pa Jud Oo. good. So levels lang ta laylay lang tag levels pero same gyud tag na feel tanan as in super valid jud to tanan na inato tanan ang hardships pag adult ka inato pud ang differences tung bata pa ka, tapos karon na adult na ka, and then maupod to ang a day in a life, lahi-lahi lang tag oras, pero same tag ginabuhat no na jud ba, nakaplano jud siya sa isa ka adlaw. Yes. So kato, I think kato to sum up kay mag-prepare dinner na lagi ko, lisod na jud no, adult jud. So kato to sum up kay I feel ako abot lang sa inyo ba, pero ako nagka-enjoy man ko sa kanina stage because I feel like kanang marag yes maka-pressure siya and all, pero at the end of the day ngit-ngit na di ba daw? So at the end of the day kay man gihapon kanang you know yourself better naman go this time, di ba, when you're an adult, and maka-pressure or lisod ng part na kanang wala na kay though naa pa imong parents or your family, pero dili naman gud sila required na mag-tend sa imuha or sa imuha mag-advise or bonus na lang kung mag-advise sila. It's all up to you na jud when you're an adult. It's a good thing kay makabuot ka, and then kung may repercussions to, then okay lang. Ako bitaw nag-decide ato dili kay lagot mangud kay si mama mangud ba kana dili na ka wala na kay ina na karon ba na kanang murag feeling na ko mas lisod manggod kung kanang gihatag lang na siya na decision sa imuha kay mapugos ka, tapos kung nag-backfire siya kay murang tapos dili nimo ma-blame mo ay syempre parents ko nimo to or family ko nimo to, at least this time it's yourself lang. Pressure lang po jud siya kay ikaw na lang jud mag-decide on your own ikaw na lang jud maningkamot ikaw jud tanan, and then when you're with the family naman po on my side na ako'y husband na nami anak, so mas lisod lang no kay napay laing life may na gina-handle. So kato lang pud siya ang difference lang is ang gravity lang siguro ang murag feeling lang namo mas lisod lang kung married na ka then adult ka pero I think kani siya para ni siya sa mga batanon no chart
Char, as if no 50 years old. Pero I think no, it's best jud na mag-family po gyud ka if na adult na ka. Dili kay ka nang nabatang in. I'm not saying man na mali na siya no. Pero ang ano magud mas feeling nako mas makasabot ka kung sa imong buhaton kung kanang naagian sa nimo to sila tanan. True. Then like what you said, kani karon maka-encore ready nako. Oo. Diba? Dili siya kanang Naka-mention ka dili na. po siya ingon na kanang pinakalit gani na kuan na pagkatiguang kanang Oo, wa, ana. wa kay know how know who ana gani murag kanang kuan jud ba Oo. at least nalasap nimo imong childhood na enjoy nimo tas nag adolescence ka nag teenage Mga real life adolescence oo experience. kanang nagkuan ka a young adult tas nagkuan na ka nag adult na ka kay makuan mo jud nimo ako ang perspective ana kay summarize nato na kanang kuan sa adulting kay ako na-enjoy pud nako na single ko na adult ko is because I get to learn who I am kung unsa ko kabalo ko na kumabot ang panahon na naimo abot sa akong kinabuhi kabalo ko na ready ko and kabalo ko asa na ko ibutang akong self i-position akong self to para mag kuha ng smooth ride ang amo ang relationship or what not kay para you know yourself to more na kabalo ka na ready na ko kanang this is it ana gani Yes. oo That's a good thing pag na adult na ka kanang ready na pud gyud ka. totoo. Unsa pa? Charot. Dagan pa yun ni siya ay kanang tungod lang yun sa kay magluto na kag panihapon ninyo dira. Pwede ba mag-story lang yapon mo maglutong sako charot. Pero bitaw mo to siya. So na-enjoy po ko ani na topic guys and kana kung naamay mo ilaing kung naamay mga naminaw karon charot. Kay comment below na lang sad mo no kung sa inyo ang mga ma-share oo. I think pwede pa ni part 2 kay taas jud kay siya na topic. Taas good siya. And then, No? basing day maghatag mo mga topic na gusto ninyo i-kuana mo istorya or storyahan. Biskan, wala mi MBA sa psychology or psychiatry or mga di mi Ambot lang, doktor. Kanang wala kuan layo yun far out yun sa mga kuan sa mong industry na ginatabauan. Pero Share lang jud ka diri. pero makarelate man gud ang all mao lang jud na ang kuan kanang we have a common denominator na kailangan siya Yeah. i-kuan i-discuss Correct. ambot lang Yes, so ambot lang ha, pero yes, unsay mo ang mga na lang karon. Unsay mo ang Ambot. last ang last atong words. kuan let's end the kuan na lang podcast with the saying na ang dili kaantos dili masantos. Daghang salamat dalagon tang tanan madayaw na adlaw sa inyong tanan amping bye ay mali day ako heart Ambot lang ha.